Ug ang nakanindot ani ilang swimming pool day aside sa na siya sa bukid day bugnaw sad pud kaayo siya. Ug kana bang limpyo kay siya tubig day kay lagi day gikan jud daw sa tubod ang tubig ani nila or nawasa ba to? Ay basta day na tubig ang ilang swimming pool oy. Kana bitang permi ka magpakabisi sa imong trabaho day no. Kana ba imong ginahuna day nga puro lang trabaho. Ay Diyos mio day pila po kaadlaw day nga nabisi ang piling gwapa. Kay lagi day ba ang piling gwapa day daghang kay trabaho. Pero thankful gapon kay ko day no kay lagi day na koy trabaho karong mga panahon na. Anyway, may adlaw day ay sa tuang tanan. Kani adlaw day no kay nagdiop ang piling gwapa oy. Kay lagi day nangaligo mi ani og private pool. Kay marag panahon na siguro day nga mapabugnaw ko sa kong utok ani. Kay lagi day grabe na ko kahagard sa pila ka adlaw. Kay daghan kay ko giapas nga mga trabaho day ba please lang. Mo na kaning adlaw day is maglingaw-lingaw ko sa kong kinabuhi ay charot. Bitaw day oy nangaligo day man og swimming pool. Kani ding swimming pool nga among gikuha day is private pool day ni. Mo na kamera mga pamilya ang makita ninyo diri no. Ug mao din na ang among sudan day no. Ay Diyos mio day kalimtan na sa piling gwapa ang diet ani. Kay lagi day puslan man ning nagdiop ko day mukaon na lang pukog maayo ani no. Ug anyway day kani day nga swimming pool nga amo ang gikuha day no. Na day ni siya sa bukid day no. Mo nang makita ninyo day sa kuang background day puro kahoy. Ug ang nakanindot ani ilang swimming pool day aside sa na siya sa bukid day bugnaw sad pud kaayo siya. Ug kana bang limpyo kay siya tubig day kay lagi day gikan jud daw sa tubod ang tubig ani nila or nawasa ba to? Ay basta day na tubig ang ilang swimming pool oy. Pumunta na day mo day no kung asa ni siya nga swimming pool. Diri ra day ni day sa Iligan City. Kay lagi day every summer man go day no mga ligo mi og swimming pool day private pool yun na ang amo ang kwaon. Kay kabalo na biya jud ta day no basta summer na gali day puno na jud na ang ubang mga public pool. Mo na pag summer gali day private pool jud mi mga ligo. Kay kung sa public pool man go day no daghang kay tawo day basta may lisdan pa ni nga ako ang pagkapiling gwapa dito ay please lang. Bitaw diri man sa Iligan day no ang pinakasikat man diri nga swimming pool day is Timuga. Kana man Timuga diri sa Iligan City day grabe na kadaghan og tawo day sa mata og summer. Muna kung mga ligo mo dito day sugot yun mo ginayluhay og nawong. Mo na usa pa ni mabayloan ang akong pagkapiling gwapa day mo nang diri lang sa mi maligo sa private pool. Og namutang na day kog sunscreen ani day no. Kay lagi day grabe ka init ang panahon. Ay Diyos mio day karon man sa nagara-gara og gawas si haring araw. Mo na perti na nako pamahid hag sunscreen day. Ay daday gibagan ako nagmaayog butang ako ang sunscreen. Kay para ba maulaw ang adlaw sa piling gwapa. Mo nang makita na niyo akong naong daday nagkakabang-kabang lang may binutang og sunscreen. Kay kani man kong piling gwapa kay ta day di ta gusto day nga madaot ang ato ang skin. Kay busog man lagi kay ko ani mga adlaw day. Mo nang akong gisulayan day og mahiyak pa ba ako ang tiyan. Agoy karon day kay di naman jud kayang mahiyak. Kay hasta man yung busugang lalay ani mga adlaw day. Mao na lay ay na nagisige ka online oy. Ikaw man good lay piling gwapa kay kalay nga magsika kag gabhab da lay. May rese jud ka da lay nagdako na lang jud ang tiyan nimo da lay. Bitaw day shout out ko ning piling gwapa diri nga nakaitom day no nga sige pupusing-pusing diha. Shout out ko no ni Ate Cheryl. Kay piling gwapa pud kay na siya daday, grabe pud kay na mudalag aura diha. So kay gigotom naman sad ko day mo na mukaon na pukog cake. Ay sus day wa pagay ko nahilisi day ni kaon na sad. Unya ra ba day magsige na day kog reklamo day nga nganong ni dako ang ako ang tiyan. Ug ngano man sang matingala pa ko day no nga dako kog tiyan day no nga grabe man pud ko mudala og hab-hab good. Mo na makalibog yun ni usahay ang kinabuhi day no. Baghuman ako kaon day kay para mahilisan ko day mo na naglangoy ko. Ay sus day perti na ko kapakapa day. Kay grabe ra ba jud na siya kalalom nga pool day nya dir ba jud ko kabalo mo langoy. Aw noon sa day di pa pod noon siguro ko malunod ani. Kay marag luwason pa po ko sa kuntian ani day kay akong tiyan ani mga panahon na day marag yung salbabida. Mo nang nihangak naman piling gwapa sa sigiglaw langoy day ni undang ko day ug ako ang mga pagmangko nang ako ang gipang bidyuhan. O karisan nga swimming pool diri day is grabe po ni siya kalalom na hinuon. Mo nang wala na jud lang jud ko nagapil-apil dag salom-salom day ug tambling-tambling dra day kay na. Kay lisod na ang magkalisod-lisod day kay dira ba jud ko kabalo mo langoy. Ay Diyos mio day mahimong kwento pa lang noon ni piling gwapa ani simba ko lang no. Anyway, day, mora dito ko i-share sa inyo no, o dire na rin ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manambay mo ay.